kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayong abuntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ni atong programa ang Tinig ng Bayan adlaw nga Martes, 9 na kita sa bulan sa Marso 2021. Ako nga partner na si Kabong Ponyo. Sugdan nato ang atong adlaw sa mga maayong balita. Ang maayong mga balita mga katinig, kagahapon na nagsugod na ang pag-roll out sa vaccination program diri sa probinsya sa Cotabato, pero doon nagyapoy bad news. Kaya nga no, daghan pa no sa 18 ka mga lungsod, tulo lang o ikaapat ang Kidapawan City ang adunay nahitabong vaccination program or implementation niini kay tungod kulang ang bakuna nga gipada no. gibahin-bahin lang, giapod-apod katong 6,000 doses no. Unya 441 ang gigahin alang sa probinsya sa Cotabato, then 441 na usab ang mabakunahan. Di mahalin ng China. Oo. napugos ang kadaghanan nga magpa-inject na lang og bakuna nga MC. Masa lang MC. Made in China. Oh, Sinovac. But anyway, kay gikan man pud made in China man pud mga katinig ang virus. Sa Kidapawan City, kumusta ang gipahigayon nga vaccination na program kagahapon? Pila ba ang naturukan sa bakuna, no? Nasa rin niya sa itong komunikasyon at itong kauban karong buntaga mga katinig si City Information Officer Attorney Paolo Evangelista. Sir, may buntag si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan po. Mayong buntag, Sir Loy. Mayong buntag sa ito ang mga tigpaminaw. Mayong adlaw ka natong tanan. Oho. Pila ba ang mga natagaan gahapon sa bakuna o kinsa-kinsa mo ni nga gibakunahan kay adunay gipagawas nga kamanduan ng IETF nga kinahanglan sundon tong nga unsa tawag ato katong nga priority list no nga gipagawas nila nga kinahanglang hatagan ni ining bakuna, sir. Yes, sir, no. Before that gusto ko lang i-clarify napansin nato nga pipila lang ka LGU, pipila lang ka lungsod ang nakadawat sa bakuna gikan sa national government. Ang rason dili tungod kay naikakulangan sa supply, kundi dili tungod kay ang priority karon ang mga healthcare frontliners na directly handling COVID patients, no? So ato ang mapansin sa tibuok probinsya, upat lang ka ospital, no, ang dunay license from the DOH na mo handle og COVID patients, no? So isa ang ato ang Kidapawan City TTMF nga gitagaan og permit sa DOH na ato ang temporary treatment monitoring facility dito sa City Hospital. But in the coming days we're expecting na daghan pag moabot nga supply sa bakuna. So much so nga niabot na pud tong delivery sa AstraZeneca na paingon diri sa ato ang nasod. To answer the question, kagahapon 28 no ka frontline health workers ang ato ang nabakunahan, and ato ang target is 137 no for the entire week. Gimando sa ato ang regional office sa DOH nga week long activity gini no ang paghurot sa mga doses nga gialat kanato, and for reasons pod no at na at least maka-adjust kita og sakto og matagaan na to og pagtutok kung doon na ba yung mga side effects na nabati ang ato ang mga vaccines. Na-mention ninyo nga reason kanong upat lang ka mga lugar sa probinsyang natagaan, sila ang na-recognize, but doon na kita yung mga frontline health workers usab sa kada munisipyo nga actually mas delikado sila kay wala sila kabalo nga COVID patient ang ilahang nakasalamuha or ilahang nahatagan og aksyon ng health problem. Yes, sir, as per DOH advisory, no, as much as we would want na tagaan ta ng health frontline workers, ang gisigurado gid sa Department of Health, and dili ang LGU ang nag-decide ana, dili ang probinsya, dili ang region, ang Department of Health Central Office ang nag-decide ana. Naunahon nato itong mas pinakananginahanglan ng proteksyon ng katong ato ang mga personnel na nag-directly handle o COVID patients. And we cannot say also nga
yung health workers sa other hospitals are unduly exposed no sa mga cases. Tungkol kay diri sa Kidapawan, doon naman tayo ginapatuman na one hospital command system. But pasabot, bago na makasulod sa mga hospital, iscreen na dayan na kung high risk ba na sa COVID. In fact, nag-aagi na nag-rapid antigen test para kung mag-positive, we will immediately treat them as positive cases. Automatic na i-refer dayon na ito na sa Tuang City Hospital. So diri sa Kidapawan, ang sistema na ang ato ang personnel sa City Hospital ang immediately makahandle og the direct COVID cases. So as per DOH, National Advisory, ato alang gisunod no ang mando sa DOH. Naunahon na ito itong mga frontline workers nga nag-directly handle atong COVID cases. No, mauna nga wala mo'y makita ang elected official no, na nabakunahan. No? As much as we would want to, nga ang mayor or bisag si Ma'am Governor ang ato ang aunahon o no, bakuna para matagaan ng kumpiyansa atong katauhan no, sa safety sa bakuna, we cannot do so tungod kay istrikto kayong DOH nga dili lang man gani bisag kinsang health worker no, nga ato ang bakunahan. Katod yung directly nag-handle og COVID patient. Mm. So sa kasamtangan pila tanan ang gigahin nga COVID vaccine para sa Kidapawan City. 137 doses po. Actually 2 doses na siya no. So kung 137 times 2 nasa mga 270 plus no. Pero ang giuna og padala diri 137, gi-reserve ang another 137 para sa second dose no. As much as we would want nga bakunahan tanan, nanigurado po lang ato ang region na ma-reserve tong second dose kay as per information kinahanglan after 28 days no makadawat na dayon og second dose no. So gisigurado to para katong mga nabakunahan for the first dose na pod na reserve na pod ang ilahang shot for the second dose after 28 days. So kano sa ninyo target mahuman nga mahatag kini tanang bakuna, sir? Kanang bakuna tanan actually bisag today mahuman na no, but ato ang gisunod tong kamanduan sa ato ang DOH regional office na week long no siya na activity. So among giapod-apod ang 137 amo ang gidistribute into 7 days no. So as we would want mahumanon tanan actually bisag gahapon early man nahuman ang ato ang vaccination, pwede pagod ta makapabakuna o additional workers na to, vaccinees na to, but we have to follow no ang schedule nga gi-provide sa ato ang DOH regional office. Mm. Adunay mga impormasyon na kaabot sa mua nga adunay mga pipila nga wala pa gani na bakunahan, itaas nang ilang blood pressure. Unsa ang mga experience o naobserbahan ninyo kagahapon samtang gipahigayon kining pagbakuna? Yes sir, daghang rason no nganong mag-taas ang blood pressure or mag-change ang vital signs, and that's not because of the bakuna exclusively kay sama sa ato ang Cebu Hospital no si Dr. Ramirez Chanova, kining sama man ang pinakauna no nakadawat og Sinovac vaccine diri sa ato ang dakbayan, the first Kidapawenyo to be vaccinated against COVID-19 diri sa Kidapawan City. Nagtaas iyang BP tungod kinahadlok siya sa dagom no, and historically since doktor na nalipas dagom since bata pa siya no, so kung bata pa siya mao na gina ang iyang fear mo na iyang ginakahadlokan. Okay, so naipobia. Wala sa mahadlok daw tungod sa bakuna, but tungod sa dagom no ni saka ang iyang BP no. So daghang rason sa, and as healthcare professionals no nakasabot man na sila sa bisa sa bakuna, sa tumong sa pagbakuna. And as per observation po nato, wala man kaayoy problema no ang pagsugod sa ato ang vaccination process, and even sa post vaccination no, kining mga adverse effect wala man tayo napansin. Naalay gamay nga sakit sa injection site no, normal man na kay gitusukan makadagom, pero other than that wala may paglisod sa ginhawa or kalintura or pagkurugba or chills, wala gid tayo na note. So it's a very good day kagahapon, no? Walay adverse effect. Kaya dupuli magpadayon ka na no, para ma-restore ang kumpiyansa sa atong katauhan sa pagdawat og bakuna no, against COVID-19. Unsa yung sitwasyon karon sa kaso sa COVID-19, Sir Dris Kidapawan? Very low na ito ang active cases. No? Ito ang may nungduman itong January, ni saka ta up to 87 active cases. Sa pagkaroon, 15 na lang, no? 1-5 active cases ang ginu-maintain sa ito ang TTMF no, o sa pipila ka isolation facilities na to. And we're expecting this week na muna o nga na siya into single digits. No? We're expecting mahimong 9.
mahimong 8 na eventually manageable levels na. But again, nag-expect po tayo nga basing Musaka na po, no, tungod aning pagtanggal sa requirements sa travel authority o sa medical certificate. No. So, regardless, no, wala man tayo choice, ito ang mga kinahanglan mga tutumanon ang mando sa national government. But we are ready. No? Mauna nga giuna po na ito ang ato ang mga frontline workers na nagtrabaho sa COVID facilities para at least protektado sila o ilang pamilya against the exposure in case no nga doon na po ikaduhang surge sa COVID cases diri sa atong dakbayan. Sa kagabi adunay gika-report nga lima ang bagong naayo. Sa pagkakaroon, aduna pa ba tay area nga gi-lockdown sa sudad o wala na? Wala na sir, no? Very maayo ang dagan sa ato ang cases. Mas daghan ang recoveries kaysa sa positive cases. In fact, kagabi, I think wala tayo na itala no, na confirmed positive case. For the third straight day. No? So, good news ka na sa ato. Even paspas kaayo ang contact tracing na to, daganta gina-test, gina-swab. Mostly negative no ang result sa mga swab test. No? So, nagapadayon actually gihapon, basig natingala sila na walay positive case siguro na kay walay gina-swab. No? Nagapadayon gihapon swab atong seso. It's just that maayo ang pagsunod sa ato ang katauhan sa atong minimum health protocols. And wala na kaayoy nagapositive no sa ato ang mga swab test. So hopefully magpadayon and hopefully ma-reduce na yun para makapahuway gamay ang ato ang health frontliners. Actually ang IATF National o ingon man ang mga private hospitals no nag-confirm nga paspas daw ni Saka ang kaso sa COVID-19 especially dito sa kauluhan o kabalo kita nga paspas po na mukuyanap sa laing mga lugar tungod ni ining mga bagong variant karon katong UK variant katong South African no. Sa kasamtangan kumusta po ang ginahimong monitoring sa mga variant sa COVID-19 diri sa tuwa sa sudad? So far sir wala pa no, wala pa nakasulod nga variant diri sa ato ang dakbayan, although I cannot confirm myself no, pero murag sa probinsya na so close contact yata sa usa ka pasahero nga nagpositive po sa variant pero dili taga province of Cotabato no, but that subject to confirmation. In any case no, napuntay actually close contact but naka-isolate na, naka-monitor na and wala man sila nagpositive sa COVID-19 no. So we're constantly monitoring kung kinsa tong mga nagasulod diri, mao na grabe ato ang hangin gihapon sa atong katawhan. Bisan pa man wala na requirement sa travel authority mag-report gihapon kita sa CESU kay ang ato ang bantayan ang pagsulod sa variant no diri sa ato ang dakbayan, especially katong mga gikan o galaing nasod. Kinahanglan yun mag-voluntary report sa CESU para ato ang mabantayan kung doon na ba mo'y sintomas o no, ma-advisean sila no, na mag-undergo o voluntary quarantine para maproteksyonan po ng ilang pamilya against ining pagpuyanap sa bagong variant. Sir, niluag na ito ang mga restrictions karon no sa mga health protocols. Pero unsa gyapon palisi ang ginapatuman, especially sa mga apor uban pa no? Kay halimbawa, katong mga sa mga economy workers na to ingana unsang sistema ang ginapatuman nato karon sa ato mga upper sir? Wala naman tay gahom no na pugngan sila nga mo cross og borders, so essentially free movement na with respect sa ato ang mga uppers no. Sa ato ang mga travelers wala na po gina-require nga travel authority no. So, nagasalig na lang kita sa kining honesty no, sa ato ang mga travelers and sa pagkadasig no, sa ato ang mga BHRT on the ground. Kung doon nag-iapoy madungdan na nisulod na wala ni Agi sa CESU, bisitahan gyapon na sila sa CESU para kuhaan ang ilang details. So, para malikayan ka ng sitwasyon kay medyo bilipod maayong atuan mo sa usa ka van o niya na yung mga munaog nga naka-PPE no, sulod sa inyong panimalay. Mas maayos siguro mo agi na lang git sila voluntaryo sa CESU para magpalista lang no, ang among ginahang niya magpalista lang man magpahibalo maasagikan no nganong isulod sa kidapawan o kanus akod mo gawa sa kidapawan para doon na tayo gitawag na travel management database no, ato ang ma-track kung kinsa tong mga gikan sa mga high risk areas no, natin si sarili for the purpose of quarantine but for the purpose lang na ma-monitor nato ug atong ma-advisean no, basi ato makubinsi pod na malimit ang iyang movements no, para dili pod maanduli expose ang iyang kasilinganan
o ang ihang mga kaparintihan sa virus kung nga man siya ginadala. Aha. Sir, salamat yung kayo sa higayon nga gihatag nimo na itong programa basin doon na pa kay mga dugang impormasyon. Yes, Sir Loy, no? Thank you po kayo no sa oras. Ang ako alang gusto ipanawagan no sa atong katawhan na ato ang sabton no ang bakuna no is for our own good no. As observed, it is safe, it is effective. And hopefully walay serious side effects o kung naaman andam ang inyong lokal na panggamahanan para i-address ang side effects. Dili kita basta-basta magpatuo sa mga maling informasyon na nagagawa sa social media, and we will let us always verify kung unsa ang tamang informasyon. So hopefully in the coming days dili gihapon kita magkumpiyansa, padayon gihapon kita suot og face mask, face shield, physical distancing, unya regular disinfection, labi na nag-open na ang ato ang mega market sa pagsulod sa mga tricycle. Hopefully ampingan na to ang matag usa no, para paspas ang ato ang pagbalik sa normal nga sitwasyon. Kana lang og mayong adlaw kanatong. Dagang salamat Sir Roga, mayong buntag. Makatinig inyo nga nabati si City Information Officer Attorney Paolo Evangelista kalabot sa pagsugod gahapon no sa pagbakuna sa ato ang mga frontline health workers sa Dinis Dakbayan sa Kidapawan. Adunay pabahayag si DOH Sok Sergeant Region Regional Director Dr. Aristides Concepcion Tan sumala pa niya nga kung diin bisan pa natagaan na ka o bakuna batok sa COVID-19 nga ang bakuna nga Sinovac hinimo sa Sinovac Biotech LTD dili mo pasabot nga dili ka na matakdan. Matakdan pa sa gihapon, pero magdepende daw ang bakuna sa immune capacity sa usa ka tawo kung hinay ang iyang immune system no. Kay dili kayo makaproduce og antibodies, so posibleng maigo sa gihapon sa COVID-19. So bisag pagitagaan ka na diha mga katinig, mao na adunay mga gika-report bitaw nga natagaan na og duha ka dose sa Sinovac vaccine pero nagpositibo gyapon sa COVID. Ang nakanindot lang daw ni ini, sumala pa niya kay ang usa ka individual nga high risk no sa infection, mabatukan niya ang katong grabing epekto sa COVID nga moigo sa iyaha. So mao nay usa sa mga gi-explain no ni sa DOH Sok Sergeant Region Director Tan. So buot pasabot niya na mga katinig, kinahanglan pagyapon dili mo kumpiyansa bisan pa og nabakunahan na. Kinahanglan pa gyapon ta ni musulod og face mask og face shield no bisan pag nabakunahan na o mabakunahan. Pero ang anda kong problema ni ini kay tungod daghan mahadlok, ikaw ka bang hadlok bukas dagom? Di ka mahadlok bunal pero hadlok kas dagom no. Kay sa pagkakita pa lang sa ubon sa dagom na nigi nervous naman hinuon. Oo. Ang uban napoy pobya no nga nasinati labi na katong bata pa sila nga giinjikan og bakuna. Oo. Kay dunay mga bakuna nga muuwat no. Mao na siya mga katinig, mo nang ubang uban nga ginatagaan, buhi kayo ang ilang uwat, silang bukton. O nangugat pa mangganing uban. Ha? Ading baksya. Oo. Oo, di pagyapon na wala katong unsa tawag ni ini. Ang kahadlok sa uban tungod sa ading baksya. Pero dunay mga usahay sayop nga mga impormasyon mo na kinahanglan gyud. Dili kita unsa tawag ni ana, makontento lang sa unsa mga impormasyon nga nakaabot sa tuwa, especially sa mga social media, kay kinahanglan gyud nga atong sutaon kinsa mga source sa information. Mao nay pinakaimportante, reliable ba ning source ni o chismis lang ni no. Sa Metro Manila mga katinig, kabalo mo gipamahayag sa mga private hospitals dito nga nisaka na no, paspas daw ni nisaka ang kaso sa COVID-19. Mao nang gipamahayag usab sa Private Hospitals Association of the Philippines o kining PAPI, pinaagi sa ilang presidente si Dr. Rene D. Grano nga sumala pa niya ang grabing nagpasaka sa ihap sa kaso sa COVID-19 kining UK variant o South African variant sa COVID-19. Mao na karon no, taas kayo ang occupancy rate sa mga ospital dito sa kauluhan.
kini paspas po ni mga katinig nga mukuyanap sa laing lugar kay labi na luwag na kayo karon no ang atoang mga health protocols gani gina-istudyo na karon sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF ang pagpailawom sa luwag nga restriction o quarantine restriction gina-istudyohan nila especially dito sa mga lugar na taas kayo ang kaso sa COVID-19. Ang pagbatok mga katinig sa naasoy nga balatian mao na ginasulti nato kanunay ang pagpakusuglag yod sa immune system. So aniya, sulayin ninyo ang mga makatabang sa pagpakusog sa immune system labi na kung nagahimo na mo og mga healthy lifestyle. Kining Yaki Herbal Capsule mga katinig uban pa mga produkto sa Yaki makatabang yod para mas muligon kita. Himsog na o makalakaw na si Maribel Sinuron, taga-barangay Kadawinunan, Dumaguete City. Human siya gipatumar sa Yaki Herbal Capsule o napanghaplas usab sa Yaki Liniment Oil. Tulo ka bulan kung wakalakaw, abigyo na kung matay na ko. Imuna ko sa kumakaoban nga, palit ko niya Yaki. Basig mauna yung makatabang na ako din. Palit ko haplas, palit ko sila o Yaki Capsule. O, ginamente na ako, maulian, purebo yan. Mauka na ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil, mas epektibo. Busa ang ayan lang na masuwayan ninyo. Mapalit ka na sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mo ang pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini. Matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3, enzymes, electrolytes, omega-3, ug probiotics na makapapaspa sa pagdagko, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas, ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds, ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, busa pa inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:28 mga katinig ang atong oras. Atong nga makinabi karong buntaga si Kinabawan City Chief of Police Lieutenant Colonel Ramil Hujilia. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes sir, good morning. At saka sa lahat po na nakikinig sa inyong programa. Meron pong ipinalabas na kautusan itong Presidential Task Force on Media Security o FTFOMS sa Philippine National Police na paigtingin at pagtugis doon sa suspect na pumatay kay broadcaster Ed Dison. Ano po ang update sir sa inyong pagsisikap na madakip itong suspect na pumatay kay Dison? Yes, purin po. Tama po yan, ano? Kasi last 2 weeks na nagkaroon po ng virtual meeting with Andres Garcia Rico. Kasama po tayo doon. Pinag-usapan po ito regarding sa status ng case ni Sir Ed Dison. At nakama up doon sa recommendation during sa meeting na kailangan talaga magkaroon ng manhunt operation doon sa whereabouts ni Buong Internasyon para mahuli po ito. Hindi po ba mayroon ng binong task force para dito? Yes, mayroon po tayong task force na binoo, kaya nga nasa na-elevate na ito sa provincial level. But dito sa paghuli kay Buong Internasyon, ang ibubuo po dito yung tracker team. In order to locate yung whereabouts ni Buong Internasyon. May mga lumalabas na mga balita na wala na sa Kidapawan itong naturang suspect at sinasabi yung post sa mga naunang kumalat sa social media sumanib na ito sa NPA pero kanya namang pinabulaanan. Ano ho yung mga nakukuha po ninyong impormasyon? Initially, tama po yan ano, na wala na po dito sa area po natin sa Kidapawan. But still continuous yung monitoring natin. Baka mamaya biglang bumalik dito sa area natin. At nagko-coordinate tayo sa ibang law enforcement agency para makatulong sa pag determine kung saan ang location ni Buong Internasyon. At tama po yan,
yung mga previous month, mayroon pong inilabas na mga pahayag with regards dito sa information na sumanib ito sa NPA, but still subject for confirmation, validation, kasi nga nagpa-interview naman ito si Bongkar Nasyon na hindi ito sumanib, but still ito ay binabalidate po ng ating PNP unit. May mga report po na lumalabas, sir. May mga ilang politiko daw ang kumakanlong o kinakanlong itong si Encarnacion. Po information na sa akin lang sa pagkakalam kung dito sa Kinapawan, negative po tayo dyan ano, sa, sa information na yan. Kasi nga itong itong kaso ni Encarnacion, may issued warrant of arrest na ito. At kung ating titingnan yung copy of warrant of arrest, hindi lang po sa Kinapawan PNP ang umawak po nito. Mayroon na pong copy ang NBI, CIDG, at kasama na yung armed forces natin na may copy na po ito ng warrant of arrest. Kaya sinisiguro po namin, pag makita po namin at makapagbigay po ng information, ay sigurado po ito na ay huhulihin po natin dahil may warrant of arrest po ito. Matanda po natin, matagal lumabas yung warrant of arrest laban sa nasabing suspect, ano? Eh, dahil sa impluwensya nito at sa pera, matapos na nakakuha ng milyon-bilyon pera dahil sa kapa. Sa palagay po ninyo, may mga connection pa ito sa iba pang mga kilalang personalidad o mga taong mayroong malaking posisyon sa gobyerno? Kung bakit matagal lumabas itong kanyang warrant of arrest? Actually, hindi naman natin ma-determine with regards doon sa paglabas ng warrant of arrest kasi yun naman ay naiposiso. Okay. Kaya nga ito ay nabanggit din namin ito nung previous interviews po natin na hindi naman yan automatic na pag napirmahan na ni judge yung warrant of arrest ay ilalabas ka agad nila. At ito ay na-email. Pinadala ito through courier itong mga warrant of arrest na ito sa CIDG, NBI, dito sa amin, sa province at saka sa regional level. Pinapadala po ito. Kaya medyo matagal talaga makarating kasi naman inaantay din namin yung copy of warrant of arrest bago namin isi-serve yung pagdakop dito kay Bongkar. Sino po ang mamuno sa special tracker teams? Actually, ang special tracker team naman ay lahat ito ay gumalaw na units. Ano, of course, ang provincial level, gumalaw lahat, pinagalaw lahat dito, lahat na station, municipal police station. At of course, NBI, CIDG kasama po dito. Kaya lahat po dito ay tulong-tulong, even yung coordination natin sa armed forces. Mm-hmm. Sir, if you want mind, ano yung activity meron na inatinan po ninyo ngayon? Actually, ongoing yung aming barangay visitation. Ah, okay. At yung aming para ma-determine namin yung mga issues and concerns sa respective barangay. Kaya pumupunta po kami sa mga barangay para malaman po namin ano yung mga issues ng cancer at ano din yung mga intervention na pwede namin maibigay with regards sa peace and order. Ah, okay. Sir, maraming salamat po sa panahon binigyan ninyo sa ating programa. Magandang umaga po. Yes po, magandang umaga po. Mga katinig, inyong nabati si City Chief of Police Lieutenant Colonel Ramil Juhilia. So, mo na dakong pangutana ron, no? Asa nagtago-tago? Ang suspect nga ni patay kang Edison si Bong Encarnacion. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Monay coordinator ba? Diri sa Kapa no, sa probinsya sa Cotabato kung diin na milyon-milyon pod ang na-invest sa mga nahimong biktima. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sabay update sa Kapa ron. Nagtingkagol ng mga leader, founder nila. Oo. Ang pangutana diya katubang milyon nga na-invest na uli ba? Ang uban giingon og charge to experience na lang. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ayaw mong kumpiyansa ha kay aduna ginapagawas gapon nga warning ang Securities and Exchange Commission nga aduna ipipila pa sa gihapon no nga mga nag-ooperate nga susama sa gihapon sa estilo sa Kapa ha. Mao nang ilahang ginahimo
Basin na kita mga Pinoy hilig yapon kay kita moapila-pila sa mga inganan, no, bisan pagkadaghan ng biktima musulay gyud. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:35 na ang atong oras. Alang sa inyong mga panginahanglanon, sama sa School and Company Uniform, Basketball Jersey, Polo Shirt and T-Shirt Printing, Best Book Suit or Coat, Vest Jacket, Rescue and Security Uniform, Cutout Sticker, Embroidery, Corporate Items, o uban pa. Anto na dayon sa Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Makitaan kini sa Duralinks Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. O pwede matawagan sa 0955-126-6340, 0917-630-2874, o 0923-735-1612, or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Door 6 and 7, AS and HS Building, Quinto Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan, maker of quality sportswear, school and company uniforms. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. Mga kayupan mas ganado sa produktong sigurado, MM Face Premium muapag spag asenso. Ang inyong mga baboy manuog bibig, baka o kapayo, kanunay pakan-a, o MM Fits Premium. Arong paspas ang pagdako o maayong resulta, MM Fits Premium. Maayong magpatubo. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C, garlic nga natural antibiotic, o vitamin C nga immune system booster, makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate, natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus, palatian impas. Mapalit sa mga butika. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Ang pagkaguba sa mga mata o kung retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sa diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sa Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Panamox Antibiotic Caplet. Frequently Asked Questions. Asa mamalit ang Panamox Antibiotic Caplet? Sayon ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet. Panamox Antibiotic Tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi itya naga-aper sa gadaan paroy lanaw. Unsa may imong na experience sa paggamit nimo sa Panamox? Ako may experience sa paggamit ko sa Panamox. Katong manok na kong gisikon ba din wala ming kaon. Pag tumaro ka ng buntag, mati paghapon yung kaon din siya. Dahil ipatumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka adlaw ra gayto siya din. Nauli ano siya, gutog yung naong ko. Burot na. Burot ang naong ko. Sayang kayo talaga yun. Daghang tambal yung kiyan. Kasi ang tambala, sir? Panamox. Panamox. Okay na kayo. Ang Panamox, girls. Parehas ako sa mga beginners. Ay, girls. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamox Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7.
Joy FM. Alas 6:40 na mga katinig ang atong oras. Good morning sa itong mga tigpaminaw, especially sa mga naka-online, no? Good morning kay Annabel Ku, kanunay gud nga paminos tua. Then kay Nubimbay Bakana Matalam. Paki-shout out po sa lahat ng mga nakikinig sa programa mo sa Pagalungan, Maguindanao. Thank you so much po, Ma'am Nubimbay, ano? At thank you so much sa iyong laging pakikinig sa ating programa. Sa pikasabahin na mga katinig, ipamahayag sa PhilHealth. O ikaw, kabalo ko, membro ka sa PhilHealth, especially sa mga senior citizens o mga nagatrabaho, no? Automatic man gina siya nga kinahanglan mamembro ta sa PhilHealth. Sumala pa ang katong 15 billion pesos nga nawala. Wa daw nawala, oy. Ingon sa PhilHealth mga katinig, wa daw gikawat, no? Ang sigon sa gi-post sa Facebook sa PhilHealth kagahapon, ang naasoy nga pondo wala daw gikawat, tuwa daw gihatag sa 711 ka mga hospitals sa tibuok nasod, og kini gihatag isip ayuda tungod sa nasinati nga pandemya, no? Aron na matagaan ang mga pasyente. Sa 711 healthcare facilities, 516 niini ang fully liquidated na, 156 og 50% ang na-liquidate na usab og naay 42 ka mga wa pa ma-liquidate. Oh, kaha ha? Okay. Kini na-liquidate pinaagi daw sa ilahang gitawag nga IRM liquidation. Kaha. Unya, pila pud ka doktor niini ang nakinabang sa naasoy nga pondo nga gikan sa gobyerno. Moana man ang ubang mga doktor, wa kay kwarta, sige, i-charge na to na sa PhilHealth, pero himuan ta kag dakong sakit ha para dako ang ma-PF. Moana ginahimo sa uban mga katinig, strategy pud sa pagpangawat, no? Moana malipay ka nga ikaw ay membro na kinabang, pero wa nimo nakita nga mas dako dai ang pakinabang sa mga doktor in town. Hinoon, sige na lang, no? At least nakalibre ka. Muna, ginahuna-huna sa uban. Pero ang kamatuuran, nahubas ang pondo sa PhilHealth tungod po sa susamang pamaagi. Mahimo kang accessories of the crime, but kanamanggod ang atua, basta kay usahay, malukmay da yun ta, tungod sa maong pamaagi nga ginahimo. Watakabalo, appeal na data dito, no? Involved na data dito sa pagpangawkaw sa pondo sa PhilHealth. Ang nakalabad lang manggod mga katinig kay tungod sa package system nga ginapatuman sa PhilHealth, gamay ra, no, ang makuha sa mga miyembro, gani mas dako pa nga makuha nga mga benepisyo sa mga konsultanta sa PhilHealth. Dali man ka ni ana kada Disyembre mga katinig, million-million gud ang ilang mga bonuses nga makuha, no? Unya ang katong mga ordinaryong Juan de la Cruz nga miyembro in town, magkapuliki og bisan asag pangitag pangayo og tabang. May na lang kaya dunay malasakit, no? Nga mga ospital kay dito makapangayo og tabang. Ang uban mangayog tabang sa mga politiko. Nya mura pa kag iro-iroon lang, no? Na iba mga politiko muhatag lagi. Pero pila lang ihatag, igo ra pamasahe pa uli sa inyo ha. Importante ka naghatag mo nang ilahang prinsipyo. Pero paunsa katong mga gipanginahanglan nga mga tambal manang uban kanang pobre, mudawat na lang sa kamatayon kay wa may kapalit nga tambal alang sa ilang mga pasyente. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:44 na mga katinig ang atong oras. Dako ang natabang sa pagtumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule ni Randy Vasquez, taga Talumo, Davao City. Humanikunhod ang iyang blood sugar level. Diabetic ka? Yes. Ilang imong blood sugar? Before, maato sa mga line. Tapos? So, dito sa akong pag-umapang inunyaba ko na inunyay ko sa Serpentina. Nag-atake ko once a day. Bila kaadlaw ni mo na matikda nagbaba imong blood sugar level? After one month o ano? Pausa ni mo ang pag-inom sa Serpentina? Antistoma. Ikaw, diabetic ka ba o taas lang ang blood sugar level? Pagtumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika.
Mga kababayan, may bagong produkto po tayo. Ito po ang Glutagen C. Tatanungin natin ang ating quality control manager. Ano ba ang maitutulong ng Glutagen C sa ating katawan? At bakit Glutagen C? Glutagen C, kaya doon na siya ay glutathione, collagen, o vitamin C. Ang glutathione, mang good kay pang ano dyan siya, cleansing sa liver. Siguro sa uban, ang maisip dahil nila pag glutathione kay mamuti dahil yun ka, which is ano lang siya, ang effect na puti kay side effect lang na niya. Ang main dyan niya is pang cleansing gid siya, maayos siya sa atay, makahubog ng mga ilim nun. Kana maayo kayo ang glutathione para sa imuha. Ang collagen pod siya kay pang pabata, kay kanang mga mapansin ninyo, kanang linya-linya sa inyo ang mga panit, kana kulangan mo collagen ana. So pag ginatikan nimo nag collagen, kana sila manginat ng imuhang mga badlis-badlis, oh magbata, mag-fair, maghamis ang imuhang panit. Ang vitamin C mang good, isa siya ka energy booster. Tapos pag si vitamin C isagol nimo kay glutathione, mas taas og absorption ang glutathione. Kaya kung magpuyog ng tatlo, mas epektibo. Kaya dapat subukan nyo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:47 na atong oras. Padayon kita na atong programang Tinig ng Bayan. Atong nilabayang Sabado, no? Giablihan na sa atuang mga tricycles o motorcycles ang mega market o gipaluwag na ang ginapatuman ng mga health protocols. Atong siren karon kung kumusta na ang naasoy pagpatuman sa pagluwag sa health protocols ang atubang mga tricycle ni Tuman Sab. Wa na lang mahimo. Kaya tungod mauni ang ato ang dapat nga sundon. Nasa linya sa itong komunikasyon na si TMU Chief Ray Manar. Sir, good morning. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes, Loy, mayong buntag. Mayong buntag po sa mga naminaw karon, sa mga taga-kidapawan, mayong buntag. Unsay mga observation ninyo, sir, sa pagpatuman ng pagluwag sa quarantine protocols diya sa sud sa mega market? Yes, so far, Loy, no, mayo ang kuhan, yung result, na yung mga usahat, yung mga... Sir? Sir, kandot, yes. Sir, mag-redial ko. Chapi-chapi, lagi mo signal diya, dapita, no? Dili ko sa kwan, Loy. Dira sa may Buragay. Oo. Sige daw, sir. Try na ulit. Yes, Loy, no? Padayon ta. Okay. Nga ay mga usahay nga kalangan tungod kining usahay, mga driver wala nagsunod sa tuwang yang o sila ha, nga ibutang ang ilahang mga CCTS dito sa ilahang salami, no? Para dili na magsigig tanggal-tanggal hulbol-tulbol dito sa ilahang pitaka sa ilahang CCTS card. Gi-advise mong gunato ni sa una, Loy, nga dapat na silang salami. No, muna isang nakalangan sa pag-scan sa ilahang mga CCTS. Pero so far, sa tanan nga kinatibukan, Loy, gwapo man ang dagan sa kwan, ang dagan sa pagsunod sa matricycle na sa mega market. Okay. Dito sa mga parkingan, sa mga motorsiklo, kumusta pod? Yes, Loy, na-address sa may kilid sa building 3. Gibuta building 4, I mean building 4 kining diri sa may before sa kuan, before sa may isdaan banda, na ay gibutang diha nga parking ana, no? Na ay kanang markings nga dapat ang motor dito lang yon. Din na ay CCTV din ha, Loy, no? Hapsay man ang pagpark nila, naman po'y ato ang mga kauban nga si isyo nga nagbantay. Then there is wala gigi pa parking, Loy, no? In order na mahawan po ng sulod sa media, no? Kahit tungkol lagi aning lisod, pag naay daghang nagparking, yan ay mga emergency niya nga magkakahitabo na like sa sunog, di na makasunod niya ang mga bumbiro. Pero so far, ang ginapasunod niya is katong mga nag-discarga ng mga isda, then katong na yung mga gulay po, nakasunod na po sila katong mag-discarga kay layo naman ug na dito sa gawas. So kinilang sa, Loy, ang nakasunod dito sa to ang mega market karon. So naay mga pipila nga mga private vehicle nga nakasulod po, kaya nagdala po sila og atong ilahang mga goods nga mga tinda po dira o tag-iya na store owner da sa may sulod sa mega market, Loy.
Kining ano na ba yung limit, sir, nga oras sa pagparking sa usa ka tricycle o ay motorcycle sa atong parking area? So far na, wala may set ang Mega Market administration din na kung unsang orasa. Pero ang ilahang kwan, marugita sa ano nila, ang ilang market hour, no? Gikan sa alas 4 sa kadlaon, hangtod sa alas 7 sa gabi, kundi ko masayop. Mm-hmm. Sa mga tricycle pod nga muagi o mag-load o unload o mga pasahero, pila ba kaminuto ang gigahin pod sa ilaha? Kaya ang uban, maghulat magpasahero, nga ginakuha pa tong mga ikarga. Negative lang, wala tayong nagset sa lag time. Sa katuwa lang di ha, kung naa sila'y kargahon, ikarga lang nila dayon, din larga. Now, kung na-drop nila, kung mahuman nag-drop, ilan na po ng biyaan, tapos larga sila. Pero wala tayong gihatag sila ng oras niya ng antod ka sa alang loy. Pero dapat naa sila'y activity na ay pag-discarga o karga ang ilang paghihimuon. Pero kung na nagulat-ulat pagpasahiro loy, na ay mo gawas, ginabawal na ron din sa sulod sa Mega. So ginasita sila dayon sa inyong mga tauhan? Yes, na ay civil security unit loy nga magsita sila ha. Kay ang atuang traffic management unit dire ra mabutang sa perimeter, so paubaya na nato ng sulod sa Mega dito sa mga civil security unit. Okay. Sir, salamat kayo sa higayon nga gihatag nimo natong programa. Loy, salamat sa panahon nga kanunay mong gihatag sa kuwada. Dagang salamat, may buntag. May buntag po. Mga katinig inyo nga nabati si City Traffic Management Unit Chief Ray Manar. So at least sa hapsay na no ang Mega Market pinaagi niini kay mao ni hangyo sa tuang nga mga vendors diha nga tugutan ang mga tricycle ug mga motorsiklo nga makasulod kay lugi gud kaayo no ang atoang mga vendor nga naa sa sud sa Mega Market. But anyway, paday na nga to ang monitoring ni Ana no kung kumusta pod, naka-recover na ba no ang atoang mga vendors ug kumusta na pod ang ilang kita. Kay tungod na mga katinig, kini sila nagabayad baya og taripa sa city government unya daghang mga illegal vendors na sa gawas. Kung di na mga tao, tamad naman pod musud. Kay tungod sa hugot nga health protocols nga ginapatuman, so karon giluagan na aw maghinaot pod kita nga sila pod maka-recover na usab. Alas 6:53 na ang atong oras, higib sa gainit kay kapidya mga katinig. Maya pa si Kwan. Nakatulog na kalawan. Apay na kung bay na. Di man gani makausa. Naon sa gugadihan? Da. Dalihan, humanan ko og pangapi sa Aukira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, andam na ko, baskog na kuhan! Pantay, bitaw ha? Kalimay mo din sa Aukira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kadulang igong energy o mabuhat na itong atong gustong buhaton. Sige, han! Ang Okera 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Higala, kini ang gusto na ko ipasabot kaninyo. Kining Bilongga Gold, proven and tested na kini. Kung aduna kay rheuma, arthritis, di ka nakatindog, di ka nakalakaw, grabe na gayud ang imong pag-antos. Inumidayon ka na og duha ka Bilongga Gold. Makatulo sa usa ka adlaw, sulod sa tulo pod ka adlaw. Pero dili pa ka na moabot og tulo ka adlaw, makatindog ka na. Suway ra gud. Makaayo po ni sa mga bukol-bukol, mga higala. Bilongga Gold, timan ininyo. Bilongga Gold, mapalit na sa mga butika.
Wala na naguol sa iyang daghan whiteheads si Mililia Tiniwisan, taga Turel Davao City, kaysa iyang pagsabon sa Hermosa Kojic Whitening Soap ni Hamis og ni Puti ang iyang nawong. Dati manggodamo ko ano ba ning whiteheads yani. Dagan kayo ba ka ng murag sa abog-abog po siguro sa pag-try ko sa Hermosa Kojic Whitening Soap. Hamis na eh. Yan ang Hermosa Kojic Whitening Soap. Mas epektibo. Dapat subukan nyo. Mapalit na sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:55 lang atong oras. Uy, kagahapon diyan, no? Gi-celebrar mga katinig kining pagsugod sa International Women's Month, no? Kung diin, gitagaan og igong panahon ang atoang mga kababaihan. Oo, sinanay ba si tata? O sinanay ba ninyo? Inyo ba ang gitagaang sa tawag ni ini? Panahon nga makapahuway? inyohang mga igsuong babae? Sumala pa mga katinig ni Pangulong Rodrigo Duterte, kinahanglan nga pakusgon o itaas, no? Ang gahom sa mga kababaihan. Kaya aminado ang Pangulo nga adunay backward mindset, no? Nga nagahimo nga hinungdan sa gender oppression o inequality. Oo, mabito nang ginapatuman karon sa mga opisina kanang gender sensitivity, no? Kay dako ang papel sa itong mga kababaihan sa pag-sumala pa sa pag-angat o sa pag-unlad, no? Sa tuang atuang nasod mga katinig pinaagi sa pag-suporta sa ilaha. So pinaagi ni ining Women's Month celebration, ginatagaan sila og igong panahon og higayon. Pero kasagaran po nato mga kababaihan mo ay mga prone sa depression, no? Kay tungod sila kanunay ang nagatan-aw sa problema sa mga panimalay. Oo. Pero dito sa may kabuntalan Maguindanao mga katinig, usa ka babae pod, usa ka college kining criminology student, no? Nga nailhang si Chanel Jordan. Dalaga kini, criminology student sa Cotabato City pero taga Northern Kabuntalan, Maguindanao, ang nagpakamatay tungod sa depression, sumala pa. So sa kasamtangan, nagpadayon po og pag-imbestiga mga otoridad sa iyahang pagpakamatay, nga nung nagpakamatay mini ang naasoy nga dalaga. Usa sa mga ginalantaw, depression tungod sa gugma. Uy, pastilan in tawon. So wa pa matino kung unsa gayod ang hinungdan, pero nagpadayon pa og pag-imbestiga ang ato ang mga otoridad kalabot niini. Alas 6:58 na ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ay mga katinig, abli na ang atuang Punta Elay, no? Diya sa may Samal, Island Garden City of Samal, abli na. So basin na gusto po mo suroy-suroy, welcome kayo mo dito. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta Elay Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta Elay Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta Elay Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Samal. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta Elay Resort and share your Punta Elay Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta Elay Resort. Punta Elay Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga plantito o mga plantita, oo, mahiligon kayo mga katinig magtanom-tanom basin na nagapangita mo mga paso. Ang kanang mga nindot kayo mga paso mga katinig, nga kung diin na pwede na ninyo mapalit, no? Ang tanang klase sa mga design, mga nindot ng mga design o baratura, mapalit niyo sa City Hardware. Oo. Kini
hinimo ni sa pottery sa yaki, no? So basin na ganahan mo, pwede pud mo musuro idea sa may sa may New Bohol. Oo. Dito sa kuan, kung gusto mo makakita pa unsa paghimo sa mga paso, mga katinig, pwede mo musuri dito og mopalit og mga paso. Wa na kita igong oras sa tong programang Tinig ng Bayan. Daghang kaayong salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Mosunod na tong alas 7 balita, akong partner na si Kabong Ponyo. Maayong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan.